Panahon na, panahon sa sugilanon, mga katingalahang butang atong pangitaon. Sa mga bukid o kadagatan, Batang Bisaya, magsugod na ang tanan. Maayong adlaw mga Batang Bisaya. Ania na usab kita para sa usa ka mubo ug maayong istorya para sa mga Batang Bisaya. Kini nga istorya naa siya'y leksyon bahin sa pag-atiman sa kinaiyahan ug pag-angkon sa kaugalingong sayop. Mao kini ang episode 5 of season 2 sa Batang Bisaya. Si Enteng ug ang gamay nga suba. Kaniadto sa usa ka hilit ug lin-aw nga baryo sa Kabisayan, naay usa ka bata nga gitawag sa pangalan nga Enteng. Si Enteng usa ka malipayon ug kiat kaayo nga bata nga ganahan magdula sa daplin sa suba duol sa ilang balay. Kada hapon, sa dili pa siya magdula, pahimangnuan gyud siya sa iyang lola, si Lola Rosa. Enteng, ang atong kinaiyahan, usa ka regalo gikan sa Ginoo. Atong ampingan ang suba, kay ang suba maghatag man usab kanatog maayong kinabuhi. Muyango lang si Enteng. Apan usahay, tungod sa iyang kabata, dali ra usab niya kini malimtan. Usa ka adlaw, samtang nagkaon si Enteng sa iyang paboritong merienda nga saging, nangita siya og kalainan nga matagak niya ang panit. Layo pa kaayo ang basurahan sa ilang kusina. Apan ang suba, duol ra kaayo kaniya. "Usa ra man ni kapanit na saging," huna-huna ni Enteng. "Ianod ra man ni sa tubig." Gilabay ni Enteng ang panit sa saging didto tunga sa suba. Pagkaugma, human niya og inom sa iyahang juice. Ang straw na pod iyang gilabay sa tubig. "Kamay ra man ni nga straw, dili man ni makadaot." Iyang gipamulong sa iyang kaugalingon. Pila ka adlaw ang nilabay, natingala si Enteng nga ang tin-aw nga tubig sa suba medyo lubog na. Samtang nagdula siya sa iyang sakay-sakayang papel sa daplin, may nakita siyang gamay nga kasag og alimango nga nagkalisod sa paglakaw. Ang gamay nga alimango nga si Berto nagkalambigit sa usa ka plastik nga straw nga gilabay ni Enteng katong niaging adlaw. Dali-dali nga gitabang ni Enteng si Berto o gikuha ang plastik sa iyang tiil. Nitan-aw si Berto kaniya ug murag nagpahiyom sa dili pa kini ni kamang pabalik sa tubig. Apan paglingi ni Enteng sa palibot, nakita niya ang daghan kaayong basura nga nagtipunog sa daplin. Dili lang di ay iyang basura ang naa didto. Nakakita man di ay ang ubang mga bata sa iyang paglabay sa suba, ug nisunod usab sila. Ang limpyo nga suba kaniadto kay hugaw na kaayo ug wala na maorganisa ang mga isda. Nakadumdum sa kalit si Enteng sa giingon ni Lola Rosa. "Atong ampingan ang suba." Nakahilak si Enteng sa iyang gihimo. Nidagan siya, pagbalik sa ilang balay ug nagdala og dako nga basket og salud. Gitawag niya ang iyang mga higala nga si Maya ug Juno. "Mga higala," matod pa ni Enteng, "akong
kasaypanan nga nahimong hugaw ang atong suba. Naglabay ko og basura diri kay natapulan man ko. Apan, mahimo ba ninyo kaming tabangan sa paglimpyo ni ini balik? Wala nagdumili sila Maya ug Juno. Nagtinabangay ang tulo ka bata. Gipangkuha nila ang mga plastik, panit sa merienda, ang mga lata nga nangaanod sa tubig. Pahiyom ang adlaw samtang nagtinabangay sila, hangtod nga nagtin-aw na usab ang suba. Nakita nila si Berto ug ang gamay nga isda nga naglulukso-lukso na usab sa kalipay. Pag-uli ni Enteng sa ilang balay, gisugat siya ni Lola Rosa nga nagpahiyom. Salamat sa imong pag-angkon sa imong sayop o pagpanalipod sa kinaiyahan, Enteng. Matud pa ni Lola Rosa, samtang iyaha kining gihalog. Mga bata, mao kini ang mga importante nga leksyon sa atong sugilanon karong adlaw. Una, ang pag-atiman sa kinaiyahan. Bisan unsa pa ni kagamay nga basura, makadaot kini sa atong mga suba o sa mga sakop nga mga mananap kung dili nato kini ilabay sa saktong basurahan. Ikaduha, ang pag-angkon sa sayop. Ang usa ka tinuod nga maayong bata, mahibalong mo angkon kung nakahimo siya og sayop o maningkamot nga dili na kini niya mabuhat og usab. Ikatulo, bayanihan o ang pagtinabangay. Mas dali o mas malipayon ang pagbuhat sa bugat nga mga buluhaton kung kitang tanan magtinabangay. Karong adlaw sad mga bata, naatay bag-o nga mga pulong nga gusto nako sundugon ninyo. Kopyaha ko ninyo ha. Too big. Too big. Water. Suba. Suba. River. Labay. Labay. To throw. Basura. Basura. Trash. Kasaypanan. Kasaypanan. Fault. Maayo na kaayo gyud mo mga batang Bisaya So mauna to, dirita matapos sa episode 5. Salamat kaayo mga bata sa pagpaminaw ug sa inyong pagsuporta. Ayaw ninyo kalimti nga pwede na ninyo mapalit ang Batang Bisaya Coloring and Storybook sa Amazon. Tan-awa lang ninyo ang details sa www.batang-bisaya.com. Kita-kit sa sunod na higayon. Salamat! Bye! Panahon na, panahon sa sugilanon, mga katingalahang butang atong pangitaon. Sa mga bukid o kadagatan, Batang Bisaya, magsugod na ang tanan.